Awit nga espirituhanon sa pagpanganta, sa salamat sulod sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Ang tanan gayod nga inyong buhaton pinaagi sa pulong sa tibuok o sa lihok buhatan ninyo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo dungan sa paghimog mga pasalamat sa Dios nga man pinaagi kaniya. Bisan sa inyong magwinsing ta, Paghimaya ka Maria, Puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang nagtanim. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan mo sa ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigantihan mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Paghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoong anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Paghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Paghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang nanhan kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tao napaong, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan na sabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.